bato na kuha niya akong kayutaan, no? Akong swimming pool, nahubsan. Nga akong ranger, hindi na sad mudagan. Akong manukan, nga 10,000 ka po. 5 na lang habilin. Gutom naman lang ko kunahuna ani kong problema. Just then. Ginagawa mo. Yun na ba? Ang ranger ba ni EJ? Ano, wala naman ni mudagan. Oo, mo ni. Lubog, di ba, Brad? Oo, ni ranger ni EJ ni. Oo, ni. Wala ka madagan na. Ranger ni EJ ko. Oo, yan, purma. Yung katong nagayan mo sa nahan kanina, ito mo nakan, di ba? Itong farm? Ng 5 na lang kabuok. Hindi nga nung nadaot sa bayan ng buong bro. Pero, lain pa yato ba? Ato na to sila? Kaniya raman ko sige kuy-kuy. Asam na pa doon. May pamahina kananan. Kana! Nakakabot ni mo. Nangangunta kay nakay dagang yawe. Di mo, Juan. Ano yawe? Gusto magadaan lagi. Wawa, ganang ginanay gina siya. Wala nga masigit ang pasok watay kaon. Sarap yun. Yun ako pa. Ano mo ka? EJ mo na oh. Uy, Jay! Mura man kagawa ka bantay nga. Nangagimi mo rin kagawa kailan mo. Ano problema mo? Problema lagi ko lagi niyo. Dako kay kong problema ning kong hiyutaan. Tungod sa kong problema, gutom na lang ko. Pasto kayo! Padung sa may mga on! Gutom sad mi! Solba din mo problema! Oh! Ano? Uy! Mura na yung problema, day! Gutom ra! Gutom na kayo, ay! Layo na makita sa ablan. Ano din? Kitaan nga. Abot mo lang taan ng highway. Ato ka kunahan, basiklay ka na sa nana. Laos mata. Dito ko, dito. Oh. Tingin-tingin mo dyan. Mutana ta, mutana. Tumanan ako eh. Uya sila ka eh. Beautiful girls all over the world. Sakto kay Brad, nagdingkod. Mutana ta, Brad. Mutana ka siya, Andre. Sige, sige. Ato patanon. Sige na. Miss, pwede mutana ninyo, Miss? Oh, unsa may ato? Unsa man na dong? Unsa man na mga dong? Miss, pwede mangutana? Asa dapit di na kananan diri di ay? Aw na ako'y nahibaw-an diri nga kananan sa duol sikat jud kay ni siya nga kananan ba pwede jud kay mo dito na ako. Uy dong, ninyo na ni akong anak dong ha, ay niyo pangutan Ako, gilaygit na sad ko. Aw, dili man na amoy akong gikwante kay ang among gipangita ti kananan kay gipanggutom na lagi miti. Aw, lain ang good kayo dong kay mura mag ang akong anak man gyud inyong mura hapit naman na niyo higupod. Yung malain pud kay mo ay mangutana ra magud sila ma kung asang kananan. Sige dong, ako na nay bahala niyo dong kuyogan na tamo dito dong pasensya na kay mo kung mama kay strict kay ni experience yun dong. Sige, arita sa balbakuhan. Sige, sige. Sapay lang ninyo ti. Ako na kita ni. Gutom na kami. Dong, mao na ni siya dong, kani si Balbakwa Queen dong. Sikat kay ni siya dong, na Corina Sanchez ni siya dong. Uli yang kuan diri, muni kananan diri dong. Oh, Balbakwa bitaw. Lami ano eh. Lami kay ni Balbakwa dong, lami kay ni Balbakwa dong. Salamat kay ti ha. Oh, Nabalitaan nila mga sundalo. sapayan, pasensya na imos kung strict na parents gyud kay. Oh, parents gyud ha. Ayun. Tagpila imong balbakuwa te? Pagsitinta ang sir. Pagpailas ako sila nga ako si Jennifer Balbakua Queen, the original sir. Ako to ang naritiki sa ABS-CBN sir atong November 3. Unya, mao ni sir nga nagluto jud kog balbakua para sa ako ang mga followers, ako mga fans nga tuwa sa lain-lain nga lugar sir no. Pila man mo kabuok sir? Usa, duha, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Unsi ka buok ni te? Oh, tagsitinta ang sir ani sir nya mauna lang ra ba niya mo balbakua?
Kay kuan na sir niya, lata, sobraan ka lata sir ba oh? Ngayon, lamig na tayo. Lami ka natin, o sige te. I-serve me anag unsi ka bukti. Ah, unsi ka, kuan, unsi ka balbakwa. Sige sir. Gini-gini, lamig eh. Busog kita rin, Luigi. Lamig ka, ang turun, pantay. Lamig ka, ang turun, pantay. Lamig ka, ang turun, pantay. Kana sana, kana original ka balbakwa ba? Ah, sige, sige. Sige. A few moments later. Ya, manang kataw na ato sa bayran ha. Sige. Bayran sa oy. Oy. Eh, pila rin mo atan nante? 889 sir. Lah, 889. Ako to niya. Ti, 700 ra ba na imong kwarta ti? Pwede ra manghugas lang mig plato ti. Ay, gamay na bitaw na dong. Okay na dong eh. Kay pasalamat sa kunyo dong ba. Daghan sa mo nga rin. Pero okay na dong eh. Okay na dyan na dong. Mauro man dyan ka na yung kwarta ninyo. Oo lagi ti 700 lagi ti. Ay, okay na na. Ay, okay na. Wala na Oh, sige problema. ti, salamat kay ti ha. Mauro man dyan ninyo na kaya. Mo lagi ti. Sige ti, mabawi lang niya mi sunod ti ha. Okay na yan po. Sa magdamo 20 tao. Ah, sige ti, salamat kay ti. Nyari sa mi ti. Sige, salamat kay dong. Sige ti, kay busog sa kay mi ti. Oh, salamat kay dong. Nakasave yun mo. Nakasave yun. Gamay mo niya. Ang 889. Luoy sa tagot. Kung hindi tayo lang inabot. 700 rin tayo ng kwarta. Okay lang niya po. Tara, atun ta kay busog naman ta. Eh, salamat kay Te. Salamat kay ti. Salamat ti. Busog ni ti. Oo, pohon ti. Play. Ang ranger po ni EJ, wala po nila ganalata na. Ang ranger ning EJ. Wala mo tumadungog. Wala mo tumadungog. Yun na pa. Ang easy man ako. Iluktok ng buong sabi problema ni no. Ora na yung problema dai. Gutom na kayo eh. Problema ka sulusyon kayo. Titok. Titok. Ayo, di pagtanaw kamera. Ay, pagtanaw yun. Aw na ako'y nahibawan diri nga kananan sa doon sikat kay ni siya nga kananan ba pwede sa inyo dito ba. Uy dong, ninyo na ni akong anak dong ha, ay nyo pangutanan. Ako, gilay dito sa ko. Ano ingay nga 700 dati ka nang uwang ka ba mong kwarta 300 na mong kwarta 200 na mong kwarta nang hugas ng may plato din. Yang mana din ka nga. Ay, nasa ko sa katawan. Uy,